Sige kay, saka kay videoan ra ka. Guys, mga manguha taog. Manguha ta. Ito kuha on. Asa gani? Asa gani? Okra. Okra. Nanalo siya. Wag sa bulak. Talong ko kayo ni mong kutsilyo. Tingnan lagyan daw nagkuba. Sana all nagubag na mo. Tara to paliyan ako ato mo sa taas ato. Ha? Nay dako din paliya. Kudum dong, tahu pengen kita lilit. Bakit ara ni mo dito sa unahan? Kita ni mo? Tawag tubag. Ujar si ate, uyag balay. Panguha kitag. Sina, yes, mamanguha rag ukra. Mag-video jud, Hindi ay. Rabiha. Ni adlaw doy. Iya, may naiadlaw. Ito po likod silo ang Kambay maguna. Nah, udah nah, mantap nah. ulang naman. Sige, good. Pati Balingaw. ng gulang. Meron ipa-usap ni Lolo Inding. Dumduma may anang buyo. Talaga. Tara, sa Ay, tuloy. tatabi pala yan. Katapi pala yan. Uy, upanay siya kang humanog to nga, pe. Ito'y na lang itong nadalang. Talong. Tal- Oh, sa buyo, kamera ka doon, nararin doon. Kanya, dadala ang pinyo yung credit. Naman, bisa yung sudah, naka-plastic yan. Diri na amang gusto yung mga plastic diri gud akong butang gahapo. Pagdunggab. Pag-unay din. Picture. Kasi raw talang Ano ha Sugba nimo? Coba kena lang. sa maning pagwala kurinti. Linubid man nga sa ako. Guys, talong. Pagmulak ka ng do. Gimay na. Ha? Hela? Ano ko day? Tara. Para kita ko ko sila lang. Ara. Kok nih? Ah, di ka balog. Hindi ka na ilagda ko. Di kay ato sa buyo kila kontos basan. Kalat katon daw to. Pero katunjod, kinaasa kuan. Sa taas. Nasa kasay. Sak onra ako. Di ko gitu eh. Wa jud. Bitera. Kaya now. Sila ba may kay misag manguwar sila. Okra mag-video jud. Asa man pita jo? Sak onra ni mi kay. Kaya tatar man atong luldoy. Kay hulog gani. Sak onra na. Sak ka. Ya. Gato sa may dol-dol mi kay. Migay gato sa may dol-dol. Gana oh. Unsa di maligo. Yan nagipatay man naman. Dangan. Ha? Awas tuh awas sabi eh. Naara man. Napun. Ano dai? Ya tuh abot bino.
Wag ka abot. Uy, nagpagyaran ko ana sa ida. Kita lagi dalaw po. Kita mo gila ko to. Sa ito, dalawa punta. Amo ay ni ko na luwak kana ato kana butura da bisan mo nang balay sa ana. Dalaw po dalaro. Na, dalawa pun. Gagarang naman ng tiyog. Ah, ibon mo wag na makitaan gabi ng gamang bahara ra ng bato. Kapasa di dago kang yukni. Nagdala ba yung kigsilipon? Okay. Mikay mampu dahil ng... Ang mikay nga ito sa may... Dol-dol po. Mikay nagkupod to. Bayabas. Na, bayabas. Aksarok bayabas. Ini ko malapikan po nga oh. Kapag lagi ka pero wala di trabaho. Ay, tapos ano? Ang ila ko. Ilog-ilisan. Ang bahid. Pero, hindi na ko bigyan niyo. Aksarok kag bayabas. Okay. Okay. Si pakita ng pula tibay. Kita. Wuhuy! Asan ba kita? Tapos yun siya. Layo ako ng uyuan mo, no? Asa? Maunang kahoya diha. Kada kang tunog, kurun. Amo to tan lu gabi diri oh dagan tani mamang di. Kapoy naghanap ko aturang sikog kaligid-ligid. Hoy, ulat mo kaya kung video, mabiyaan. Buti ba yung ligo mo sa sapa kay videoan di mo? Nangilangoy ba mo si Kuya Amor? Naday linaw. Na, ah? Nasta akong si Kuya Amor. Naglinaw das busa na to ano po? Oh. Usiran na na. Na Adamang kamutaan. Gamay? Asak kan diyan. Dalagan ka? Kami lagi Belum begitu ka? Ha? Spider? Ikulong din nila. Dua pa dito bisa sa pa, alay ko pagit ka. Sabi, sa kono. Koy. Sus. Sige kay, saka kay videoan ra ka.
mo baka. Ay. Ganlog. Madanlog ah. Sabi din na makaya. Di ba na magyan mo ag sulat? Oo. Hindi maagaan. Lagitari mo. To. Sabi na lang. Buyo! Mamaon. Baka bilhin yung buyo. Sa sige, tibring sa ka. Kadanlog na. Di makakagis eh. Nakabuyo. Hindi ko po rin. Silig. Salig na. May tugnaw dan. Ay! Paku. Aduh. Tuwara si Mikay. Nagtungtong. Power bank dia lah. Kaya mo sila pamulog damang oh. Dekat sudah na balik sa gatos musudlan. Grabe naman. Pangulo ba nila dito? Diri man to si Papa nagsinggit. Ano? Dinhi ta dagan na pang pandaman. Dinhi Singgit. nagsinggit Ah, gabi. Tung dito ta. Puting layuan na. Sino mabot? Okay. Ganda mo, ganda mabot. Isa kayo mo pusil ko. Ari dai. Abot ako. Magpadala si Lolo. Inunggo. Kuha na kong sa ibuyo. Nahurot na di gida ito sa tarong to. Kada kuhan lihok. Mama! Daghan na. Pura ng plastika. Madugil lagi na kahurot. Nagkimito sa una. Ang buong. Ito arag buntod ta. Agbala lagi mo to ya. Inong balay. Tao dito. Tawag sin inag sinya gamato. Agi naman ang simli guro. Oo. Sinya kay potol gulo tao. Mana? Hindi ako sa gabi ko. Nambug raman. Hulog nahulog. Ito talaman to. Si Napas lay orang yang Puro na nga. Jarang na jarang. Idasok yun, idasok. Ano udah ko ba? Ya mo diri. Asa na pa di ah? Kulang lawa ni kunaw. Kayo? Indag shower. Dari patanulo gabi ina hindi dagko din sa. Agnaw ni ati. Spider. Dangan. Sebelum aku bomba, kalau bomba nagpilat-pilat. Ayo, kay bomba. Tahu. Kebalung Si Mikay po itong picturean. Oh. Bu! Bilayan nga. terbong ke Japon aduh. Og dalaitan ba? Bet ko na. Bu! Nilap yun ni sino nga mo? Nang kutsilyo kay mahulo ma. Jarang mi diri. Yung sa bahigi panulo ato sa babaw gahapon nga puro na nakatubat. Gabi eh. Ha? Jarang mi ora. Kakagilitan dahil na. Diri. Hindi balay. Pag pahinambog pud sa akuan. Hay, buyo mo diha. Magmama ta. Sige, kan apo ko no. Uwat-uwat.
Na. Karang kompleto na bunga. May apo, puno naman ni diri na. Puno na tan. Uy, ni apas man si Doy Joshua. Sweet, oh. Tatarga ako ng namang picturean. Nagawa na si Sirkan. Nagpagawa pa rin ko na si Sirkan. No, saging food. Grabe siya yun. Bungo nang higap tutoy na ko bii. Tawad ba? Ito si mama niya na kabalogoro to nga di man mo tutoy ni mama. Uy, naigrin sa bulsa ni ate. Oh, naigrin. Sa bulsa ni ate. Gamay. Tawala mo gansa. Bayabas. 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 Ang ginakurog mo na pintuod eh. Ito na. Puno naman gud. Gusto mo mag-awas-awas? Nawa pang gani na mo. Lala, this is good. Yan ang lamok diri, oy. Ano na ay? Ano na ugod ya? Tuwan, laki sigulan. Nana ah? Wala. Tara na. Wala pa tara mata 4 minutes. 16 ulit. Ah, Sakto na. serius?